Duha ka mga sugbuanong SAF members gilubong na. Si Maris Puyo sa report. Sugbuanong SAF members nga sila si PO1 Romeo Sempron ug PO1 Wendell Sandano gilubong na kagahapon. Si Sempron gilubong sa iyang lungsod nga natawhan sa Consolacion, Cebu. Samtang si Sandano naa sa Cebu South Memorial Garden sa Dakbayan sa Talisay. Sa eulogy sa asawa ni Sempron nga si Catherine, iyang gibutyag nga humaniya ni hibaw-an nga apil iyang bana sa mga namatay sa engkwentro, gusto niyang matulog dayon sa paglaom nga usalang kini kabati nga damgo. Nangayo usab siya og pag-ampo tungod kay wala pa siya nakabaton og kalinaw, hilabi na ang iyang bana. Samtang sa lubong ni PO1 Sandano, ang pamilya ni ini nagsulob og puti nga t-shirts nga dunay hulagway niya sulob ang iyang SAF uniform. Nakasuwat sa ilang t-shirts mao ang panawagan sa hustisya sa kamatayon ni ini. Si Sempron ug Sandano lakip sa 44 ka mga SAF members nga namatay ato sa engkwentro nila batok sa mga miyembro sa MILF ug BIFF sa Mamasapano, Maguindanao. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.